Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, dili lang sa natad sa peacekeeping ang ilang tahas, di asay na viral mga kapuso ng mga dancers gikan sa Philippine Army. Ato inilahon sila karong buntaga mga kapuso. Sakop ni sila sa 546 Engineer Construction Battalion. Nakabase ni sila sa Tacloban City diha sa Leyte. Og doon na sila dance troupe mga kapuso. Atong ilailahon sila karong buntaga mga sakop ni ini. Good morning kaninyo mga mamog sir. Morning, sir. Thank you so much. Daghang kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. Barrier Breaker Dancers. Nganong gitawag mo na inyong grupo ani ma'am? Ang tanan nga mga barrier, sir, is kaya namong tumpagon, sir. Oho. Guys, ngalan pa lang sa among unit, sir, is Team Barrier Breaker, sir. Oho. Symbolic yun ni. Barriers such as unsa man Ma'am Sheila ang inyong kayang tumpagon nga barrier. Sa pag-implementar sa mga project, sir, kung kinsay magharang, sir, ang among kami. Oho. So na gyud importante kayo nga tahas. Pila man mo sa grupo ani inyong dance group ma'am? And then ngano nakahunong man mo nga mo organize ani? 5 mi kabuok, sir. Oho. Bali karon, sir, 4 lang kami karon, sir. Ang isa, sir, is my emergency. Oho. Dahil mawala siya naka-attend, sir. So how is it like every time na event ang inyong unit o ang inyong mga sakop na mag-andam gid mo og performance? Yes, sir. Para mag-entertain sa mga tao. Si Ma'am Gay, private first class Gay. Ma'am, yung isa ka performance niyo lately, unsa man to? Can you tell us more about this, ma'am? Unsa to nga event ninyo? Serbisyo Caravan, sir. Aha. Yun, moto ang gitawag, sir, nga civil military operation, sir, ng Philippine Army, sir. Aha. Unsa may mahitabuan na sa serbisyo caravan, ma'am? Medical mission and dental mission, sir. Aside na, sir, naghatag po mi o mag-entertain po mi sa mga civilian personnel, sir, para malingaw po sila while nag-conduct mi og medical and dental mission sa ilaha, sir. Sir, how is it like, sir, every time you do this, sir? Like, kinsa may sino pumipili ng ano, sir? Nung music, at yung mga dance steps, choreography? Balik kami, sir, inambagay-ambagay rami sa stepping. Ang usa nga wala na mo ganit at karon, sir, motong tigwan sa mo atig remix of music. Ang sa stepping is kami na lang maghatag-hatag kung kinsa inay maambag. Ikaw, sir, dancer, nagyug ka kaniadto pa? Yes, sir. How about you, si Corporal Elmer? Sir, waray man ka, sir, no? Yes, sir. Waray, sir. Waray. Sir, hindi ka nahihiya, sir, every time nagpo-perform kayo, sir? O sanayan lang? Hindi naman yun yung sir kasi medyo sanay naman, sir. Civilian pa lang, sir, sa elementary at high school, sumasalin ako ng mga sayaw-sayaw. Regular kayo nagpa-practice, sir? Nagre-rehearse kayo sa grupo? Hindi, sir, pag sir, may incoming na activity, sir, mga one week before or mga 5 days before, practice na kami, sir. Balik ko ni mo, private first class, Sheila, ma'am. Under mo sa 546th Engineer Construction Battalion, unsa may task ani inyong unit, ma'am? Kani nga mong unit, sir, is mag-construct mi, sir, sa vertical and horizontal, sir. Bali sa mga government activities, mga projects, sir. Bali nagsusupport kami, sir, kung may mga program, may school, sir, na pinapagawa ng mga sa government, sir, nagre-request sila sa amin. Bali kami yung nagsusupport na nagbibigay ng tao doon, sir, na tumutulong na magawa ng isang paaralan, sir. O sa kuan pa ni ma'am ba, mangayo mininyo og sample karong buntaga sa inyong talento. Pwede ba? Baby, paminawa, kining akong kantahan para dili sa imuha. Sultian ka sa akong pagbati, gikan gini sa akong kasing-kasing. Baby, love di ka. Baby, love di ka. Baby, love di ka.
aso-aso Gigugma ko kanimo Kusog kaayo ka buto-buto Gigugma ko kanimo Murag tambot sog ka aso-aso Gigugma ko kanimo Kusog kaayo ka buto-buto Nag-text ko kanimo og I love you Nag-reply pud ka nako og pagka-talented sa atong mga sakop sa kasundaluhan. Ma'am Sheila, in behalf na lang sa grupo, unsay message nimo sa mga nagtan-aw nato karong buntaga? Maunta nga, manghinaot ni nga, na-enjoy mo sa mo ang presentation na katong nag-trending na mo nga sayaw, nga ma-inspired po ang mga kabatanunan. Alright, magpasalamat mig dako ma'am sa inyong pag-uban kanamo mga ma'am ug mga sir nga mga sakop sa Barrier Breaker Dancers dito sa Tacloban. Thank you so much for joining us. Thank you, sir!